Asa ni ko 16 na nga. 17 pa 17 mo answer 16? Anak ni siya pa, di ba? Mag-plus ta, sugod ta sa to. 7 plus 7. 14, Plus 1. 15, Plus 1 pa yun. 16. Di, nawa, sakto akong answer. Sakto to, no? Visit ba? Yang nangyari ko nung answer na nga 23 plus 25 manong answer na 12 man na. Maura gyapon na siyang kuha adare. Magsugod gyapon tas to o. 8 plus 5 naman noon. 3 plus 5 8, plus 2 10, plus 2 pag yun. 12. Di hara. Awa, sakto kayo answer. Sakto to, no? Kani. Kani mo. Okay na may sakto. 4 plus 5. Sakto, bright good ko. Yeah. Oh, naunsa may dari nga 5 plus pa nun himo na 6. Di ba pa ang kuan question gibali? Di gibali po na akong answer. Unsay bali sa 9? 6. Na, di Minsit ba? Ano nawa? Di, sakto kayo. Sakto to, no? No, na. Diba? Minsan mo yung wala. Tagbagado. May Ano di ka na. yung kuan? Magsay ka wala na. Unor ka na. Mo na yung maka. No, na yung tirada. Des mga amat ba? Eskwela kay para usban na imong utok ba. Lang kaya ko man nga mga ban mga lisod bitaw. Ano mga mat? Basic ra kayo na ay. Nya patsikin ha. Patsikan tanin sa itong listro nga gwapo. Nya ang answer mat niya imong libro science. Unsa mo ikuan mo? Aw kana dili man na siya. Datulanan na siya. Ano, datulanan. Sus makataan ni eh. Ang answer ang libro science na ang answer ng mat. Advance ko ta mag-isip ng mga science. Nya dulu nagbasa. Oh. Amo kang basa. Pansay kayo ni. Basa ni mo. Sama na yung pagbasa ni na kining kiniya. Tihis. Tihis na. This is this. English man na. Oh. Ano may nakong tihis ni? Yes. Kani. Tibook. Tibook na ay. Pataka. Textbook na siya basa. English na siya. Oh, ikaw na eskwela. Kung pansay hindi ka. Mugay ko lang ka para makuha kang basa. Musupo pa gamahan Sakto na. na oh. Tibook. Kani. Kani? Sus ka simple mong basa. Is. Na dire sunod na. Ano man yung pagbasa ha? Primarily. Taka ang bata. Mo lagi na mong ka ano sa pesklaw mga bayabas. Primarily na. Primarily. Yung sari pataka ra man kanin noon abot man to. Yan. Tarong bat pagtarong bitog. Kita sakto, kita pa yung sayo. Mita taglain na sen sayo nga babasa nimo kay murag Sakto man to. isod ka anig basa da. Okay kene. Sama na ya. Table of contents. Pataka man ka. Sa table of contents, di kay contents. Ang table nga asang table yan ah. Pataka. Table yan hindi eh. May bisa English nga ni siya. Kuha na siya, lamisa sa kantin. Ano yung binisaya na, lamisa sa kantin. Bata na. Ano na? Kuha sa tablitas ba na? Ubierdo sa tablitas. Ano yan? Table of content. Pataka, bata ba? Kanang nung recess ba, di ba namin na lamisa sa kantin? Ito may mga una na rin dito. Eh, pati pagbasa, kantin yan ang content sa ana? Ang ani din. Table, gini. Kaya sa magbasa ni bata, kani na ako sa basa na. Preface. Ano, sa bansay kay ko ano mga busy. Ara kaya nakatago siya. Ano sabi? May nasa pulo man, may cancer ko sa ba? May na po nga di ka mulawan ba kay unang grade 12 na ka, po kay buot, ikaw mong basa. Samantang ikaw wala ka kay bawi ra ko sunod. Umuling na pa school lagi si mong biyabas ba mo naging ununod sa mong utok, puro na gina Bisaya, di ko mong basta English. May Amerikano ta nga Bisaya beta dire niya.
Mag-English tana. Nauna ako no. Nauna. Mas may kamutan na English kay kita kag Amerikana ang gwapa niya. Usa ang pagsulti English ikaw mo English. Di mo pag gumanguyab ng gwapa. Nya gwapa kana ibo man kana. Usa ang pagsulti nimo. Dili mo gumingon. Sir kag wat dito. What? What? Dali tudlo na yan. Nugaya po nito. Anak, ay. Insa magbasa niyo? Or body system. Pataka ng bataan eh. Ay, systems. Our body systems. Di kayo our body systems. Pataka ang basa noon. Grabe, sige lang kung kasayaw nga. Ako na iniskwelahan niya, ikaw. May papa na. Bisa grade 1 na kutob. Para may mindset. Mindset. Wala man gani kakuan sa kumat nga. Dire na noon nga basic ra kay ni. Katong mat, imuha tong paborito. Na ako paborito, kini mang English mo na, paminawa, di ko uputurlo nimo. Di ba? Di na lang Okay kung na. eskwela ko ano eh. Kini, saan magbasa ni? The skeletal system. Si system. System na ay. Pataka. System. Puro na. Sa pila ka buka kung gibasa na ora ginisakto na ko. Oh, duha ray mo sakto. Duha ra gi mura kining three-piece o kining system. Kining skeletal. Naka ni mura man yung batanog. Sige naman tagkasayaw pa. Ni may pandi na lang tama eskwela ni. O daghan ba basa mo to? Magbasa kini. Parts of naman noon. Parts unsa ni? Kaan. Ana dili. Parts and function. Function sa mata. Functions. Ako ba pa ako noon. Unsa mao lagi na? Tuon na lang nako kay ako grade 1, ikaw grade 1 ra. Nya, sa mas kuan na. Pataka naman tong kagbasa. Unsa man taon ka oy? Tuloy ko maayo ba para kuan na nato. Kini sa basa ni. The joints. Oh. Arang kay nakabalo. Bisik. Kini. Bisik na. The muscular system. Muscular system. Oh, Muscular system. mustikal man na sa mo. Alam mo maestra, mustikal man na gitulo niya. Ikaw nung di maestro. Pataka Sus, naman ganun, tayo basa. inana mo ka. Muscular system. Ni taglain kay di ko kabalo din napita. Dito sa luyo kay kabalo ko dire. Kay kaman ni gani. Kay gitunan na may gabi, memorize ko. Parehar na. Kini. How sumi substance. Sumi. Sumi na. Sa man taon na ay. Sumi na, oy! Nga ba? Sumi. S-O-M-E. Sumi sa Bisaya na English man eh. Ay ko ina mo pa naman ng Bisaya ang English. Kita di nga tamis kwila ni. Atay, uli ang libro to. Pataka basa da. Di ko mo basa. Kasi ang semester ni bata ka hindi man ka mo basa. Kini, sa basa man eh. Sabi niya, nag-memorize ko niya itong... Sila ginamurayas niya. Uy ako buta sa utok. Dita dia. Di ko kubalo dia. Dari taluyo, luyo. Ito ba kaglain na po? Luyo ta, kaya di ko kubalo dia. Dari lagi taluyo, kaya di ko kubalo. Tarantado! Anita, ani. Oo. Kani. Your body in... Class na mo siya. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Malita ulo ko. In 11 units, calculus. Nabasa na pabasa. Kalbasa bataan eh. Kubalo, anak. Your body. Ana man ako pagbasa. Bisaya lagi ta dire, Bisaya. Dili ta dito. Bisaya nga English may librohan eh. Bisaya din eh. Bisaya man ta kita may Bisaya ang libro may English. Siya pabasahan na kay siya may English.
Taka ng bataan eh. Pusa na kay. Matlay, wala kay. Masih kebaluan dah. Mat, bright kay kuan mat. Ano lagi ako kuan answer na kos? Mata lagi mong kebaluan. Pero sa English mong basa. Hindi lang. Marang nagdura noon. Pusa niya. Nah. Pwede ko mangayog number ni Mumiga. Kada adlaw ko ni mo mangumusta. Bisan ang sa akong talk nga di makasamo. Unli topic baby di ka maglato.